Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Panginoong Jesucristo, ang bugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaka ninyo. Oras tanan kayong buntag o welcome dining maong kasaulugan sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mo kini ang adlaw nga pinaka-importante sa atong kinabuhi isip Kristiyano. Kay nga naman kay ang sentro sa mga wali, mga pagtuluan sa mga apostoles diha ra naglibot-libot sa mensahe sa pagkabanhaw ni Jesus. Kay kung walay pagkabanhaw, walay Christmas. Kung walay pagkabanhaw, walay sakramento. Kung walay pagkabanhaw, dili usab kita maglaom nga duna kita'y kinabuhi dayon. Sa pa, ang atong kinabuhi nag-revolve sa pagkabanhaw ni Jesus. Mga sa tibok liturhika sa simbahan mao ang pista Pasko sa pagkabanhaw ni Jesus. Mga igsoon, aron maandam kita sa pagsaulog dining maong santos nga misa ato karong hinusunan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisan ako sa Dios nga magagawon sa tanan kung kaninyong mga igsoon nga nalapas ako dahuya mo sa mahunag sa pulong sa buhat o sa wala pagkuhat sa kinala buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala, usa na mamuyo ako sa kaya-kaya. Usa na mamuyo ako sa Santos. Kung kanino mga igsoon, aron din na mag-iampo sa Ginoo natong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios na magagagamong sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadyon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Dios nga karong adlaw pinaagi sa imong bugtong anak, giablihan mo pag-usap alang kanamo ang ganghaan sa kinabuhing dayon, tapos mabuntog ang kamatayon, itugot kanamo nangamuyo kami nga nagasaulog sa pagkabanhaw sa Ginoo, nga mabanhaw kami diha sa kahayag sa kinabuhi, pinaagi sa pagbago diri kanamo sa Espiritu Santo. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariuban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro mingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayon kamo niadtong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea human sa pagwali ni Juan may tungod sa bunyag. Nasayon kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon ang gibubuan sa Dios sa mahom sa Espiritu Santo. Niadto siya sa tanang dapit ug giayon niya ang tanang giyawaan kay ang Dios dihaman kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa Judea lakip sa Jerusalem. Ilang ipatay siya, pinaagi sa paglansang kaniya dito sa krus. Apanabanhaw siya sa ikatulog adlaw o ipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundi kami lamang ang mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami o nanginom uban kaniya, human siya mabanhaw. Ug gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan o sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nagingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita maglipat. Mao kini
ayaw sa ako. Ang amo sa Ginoong himaya. Dili ako mamatay kundi mabuhi. Ugisang ako sa Ginoo. Ang katulad sa likod sa na imong batos ang kangkong. Sa Ginoo lang imong gining. Kahiguluhan kini, anuman sa atong Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguha ang mga butang nga tuwa sa langit, di naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-una ang mga butang langitnon, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo, ug ang iyang kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, ug inipakita niya makita usab kamo uban kaniya ug moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad o magay ang mga Kristiyano, ang kordero mitubos sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala, ngadto sa amahan, ipahiuli sa mga makasasala, ang kamatay o kinabuhi, nag-akbangay sa katingalahang panag-away, ang tagiya sa kinabuhi nga namatay, buhi naghari sa tunay. Maria, imo kaming sultihan, unsay mo nakita sa dalan, ang lubong ni Kristo nga buhi. Nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari, mga manunundong saksi, habol o pisti, si Kristo akong kalauman na banhaw, siya ngadto sa Galilea muna kaninyo, paglagaw, nga si Kristo matuod nga nabanhaw, sayod kami, ikaw, hari, nga mananaog kami intawon kaluyi. Ang Ginoo manaog kaninyo. Pagkasagikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Juan. Sayo sa Domingo sa untag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang mga bato naligid na gikan sa bangpa sa lubnganan.
Midagan siya o miadto kang Simon Pedro o sa tinunan nga gimahal ni Jesus o giingnan niya sila. Gikuha nila sa lugnanan ang Ginoo o wala na kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro o ang laing tinunan nangadto sa lugnanan. Nagdagan silang duha, apan ang maong tinunan mas puso nga midagan kay kang Pedro o nahimuna pag-abot sa lugnanan. Mitikubo siya o iyang nakita ang panakton nga lino, apan wala siya musulod. Niapod si Simon Pedro sunod kaniya o midiritso siya ngadto sa lugnanan. Ug nakita niya dito ang panakton nga lino ug ang panakton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panakton nga lino kundi gilukot o gilain pagbutang. Unya kadtong tinunan nga nahiuna pag-abot sa lugnanan, misulod usab o nakakita siya og mituo. Wala gyapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko na ni Kristo, sama sa akong nalungog sa unahan nga ang sentro sa ato nga kinabuhi isip usa ka Kristiyano mao ang atong pagtuo sa pagkabanhaw ni Jesus. Kung dili kita motuo sa pagkabanhaw ni Jesus, sama sa giingon ni San Pablo nga ang tanan nato nga mga gipangbuhat wala kini pulos. Kawang lang kini ang atong mga pagpabunyag, ang atong mga pagkumpisan, ang atong mga sakripisyo, ang atong mga pagrosaryo o atong mga gimpuhaton sa ato nga simbahan wala kinipulos. Kay nganuman wala may kahulugan. Pero ang nahitabo dili gayud mapakyas. Ang nahitabo natuman gayud sigon og sumala sa plano sa Dios. Nga ang plano sa Dios nga ang iyang anak magmalampuson sa iyang misyon sa pagpanubos sa kasalanan sa tibuok kalibutan. Sa diha nga ato nga gisaulog ang pagkamatay ni Jesus, kita dunay pananaw, dunay focus nga si Jesus dili gayud magpadayon nga mamatay. Si Jesus siya mabanhaw o maukanay atong sentro sa atong pagtuo nga si Jesus siya mipakod taliwala sa mga minatay. Mao nga ang atong kinabuhi nga Kristohanon dunay kahulugan. Kaya naman, kaya ang mga panaad sa mga propita sukad pa sa daan nga kasabutan natuman ang tanan. Sa tubag karon plastar na kaayo, plastar na ang tanan gumikan sa pagkabanhaw ni Jesus. Unsay buot nga plastar na giablihan na ni Jesus ang gingharian sa langit. Matod pa sa palang kasulatan nga si Jesus ang pinakauna nga misulod sa tingharian sa Dios. O ang musunod
nahibaw na ta kadtong nagatubo kaniya o kadtong nagabuhat sa iyang mga gisugo. Ang mga apostoles, ang mga santos, ang mga gibunyagan, ang mga nagbuhat sa mga sugo sa Diyos. Kung kita nagbuhat sa mga sugo sa Diyos, kung kita nagsakripisyo alang sa kaayuhan sa uban, sa atong isigataw, kandidato usap kita nga makasulod sa gingharian sa Diyos. Unsa man di ay ang gingharian sa Diyos, sama sa gihulakway sa Ebanghelyo o sa balaang kasulatan nga ang gingharian sa Diyos dito diin wala nay kasakit, dito wala nay kapumot, dito dili na bation o kauhaw, dili na bation o kamingaw, dili na bation o kagutom. Sa ato pa, basta nga ato lang makita ang Ginoo sa atong mga mata, kita matakbaw na, kita puno na sa kalipay, kay walay makatuis, walay makatupong sa atong kalipay, kung kita anaa sa presensya sa Diyos. Mga igsoon, ato karong gisaulog ang pagkabanhaw ni Jesus nga diin iyang pamatudan nga siya ang anak sa Diyos. Diin giaprubahan sa Diyos ang iyang kinabuhi, ang iyang mga pagpanudlo, ang iyang mga milagro nga gihimo. Matuod kadto ug gikan katong gahom sa Ginoo nga atong magbubuhat. Sa ito pasayang pagkabanhaw, doon ay valid ang tanang mga utang. Murag nag-validate ang tanan sa iyang pagkabanhaw. Ang atong pagbunyag, valid na siya. Ang atong pagkumpisal, valid na siya. Ang atong pagtambong sa santos na Eucharistia, valid na siya. Tanan nga atong gibuhat sa atong mga selebrasyon, mga pagbasa, valid na siya. Kaya naman, gipamatudan ni Jesus ug way nakatuis nini mga kamatuoran nga si Jesus nabanhaw sa mga minatay. Sa diha nga siya nabanhaw, unsay nahitabo, iyang gipukto ug iyang gi-reunite pag-usab ang relasyon sa Ginoo sa magbubuhat o sa iyang mga binuhat. Kaya naman, kay kadtong nakasala ang una tong mga ginikanan, gitaligdan kita sa Dios. Gumikan sa atong pagkamasupilon, gumikan sa atong disobedience, gitaligdan kita sa Dios. Kung kita mag-ampo kaniadto, iyang sapungan ang iyang mga dalunggan. Kay manuman, makasasala man kita. Pero sa diha ngayon ang ipadala si Jesus, ang Mesiyas, siya maoy nagtugtong taniwala sa tao o sa Diyos. Diha kaniya kita gidugtong ngadto sa Diyos pag-usap. Ug kana nahitabo sa iyang pagkabanhaw. Kay diha siyang pagkabanhaw, iya namang giinagurahan ang gingharian sa langit. Ang gingharian sa langit nga kitang tanan giilit, gipili ng daan sa pagbuhata ang kalibutan nga mao kanay atong destinasyon sa mga matag usa kanato. Mga karon nagpuyo na kita sa grasya. Nagpuyo na kita sa gingharian sa Dios. Usa kini kanakong grasya, usa kini kanakong gasa nga gihatag kanato sa Dios kay iya kitang gitagaan og lain nga tiyan sa atong kinabuhi. Mga sa
nga pag sa ulog niling Santos nga misa sa pagkabanhaw ni Jesus, doon na kini mga epekto sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Ug usa sa mga epekto nga atong pagabuhaton ug ato nga i-expect nga ang Dios mo nag-expect nato nga pagabuhaton nga doon na kita'y pagtuo, nga doon na kita'y paglaom, kaya bitaw na ay mamatay sa ato nga kabanay, na ay mamatay nato nga amigo, minahal nato sa kinabuhi, doon na nakitay paglaom. Sa mga tao nga walay paglaom, sa mga tao wala makaila sa Dios, para nila ang kamatayon, mauna ang katapusan sa kalibutan, mauna ang katapusan sa kinabuhi. Pero para kanato nga nagtuo ni Jesus, nagtuo sa pagkabanhaw, ang kamatayon usa lamang kataytayan ngadto sa kinabuhi nga dayon. Busa ang paglaom o pagtuo ato kanang nadawat gumikan ni Jesus ang atong manluluwas, ang ato nga Mesiyas nga nagpakamatay o nabanhaw. Ikaduha nga sa pagkabanhaw ni Jesus, doon na ay kahulugan ang pagpinasayloay. Sa una sa pa si Jesus, kung ikaw sumbagon unsay imong buhaton, imo usab bawsan og sumbag. Sa una sa pa si Jesus, kung ikaw gibutaan sa imong kaaway, imo usab nga butaan ang imong kaaway. Kaya naman, wala kay kahulugan ang pagpasaylo. Pero si Jesus sa iya nga siya nianghi sa kalibutan ug iya kini gitudlo kanato nga higugma ang Dios, higugma ang imong isikataw, apila na upagigugma ang imong kaaway. Sa tuwad tunay kahulugan ang pagpinasayloay, ang pagpasaylo sa nakasala nimo ug ikaw usab mangayong pasaylo sa imong nasagaan. Doon na kahulugan ang pagsakripisyo sa ato nga tagsa-tagsa sa kinabuhi. Unsa ba? Doon na kahulugan ang pagtukod o usa ka katilingban usa ka banay. Doon na kahulugan ang paghatag nato og serbisyo sa usa-usa. Kung kita motabang sa ato nga isikataw, kung kita motabang sa ato nga kapilya, kung kita motabang sa misyon sa Dios, doon na kini kahulugan. Kay manuman si Jesus mismo nagtudlo kanato nga atong kinabuhi isip Kristiyano, kita nabuhi alang sa uban, alang sa pagserbisyo sa atong isikataw. Sa lupa ato nang gikalimtan ang atong tagsa-tagsa nga personal na interes. Ato nang gimahuna ang interes sa kadaghanan. Kaya naman, nagpuyo na kita sa usa ka komunidad nga din atong gitanaw ang kabulahanan sa kinatibuk ang banay diin dito ug anaa kita nahisabok. Busa mga igsoon sa atong pagsaulog dining pagkabanhaw ni Jesus, atong pangayoon diha ni Kristo. Kung ang atong pagtuo luya pa, kung kita nagduha-duha pa ni Jesus sa iyang pagkabanhaw ug sa iyang pag-exist, sa iyang pagkaanaa gayud diha sa langit, panahon na kini nga mo ingon kita kaniya, Ginoo, pag-uha ang akong kasing-kasing. Kini akong kasing-kasing nga himua kining nga malumo sama sa kalumo sa kasing-kasing ni Jesus o sa kasing-kasing ni Maria. Mato pa, kinsa katong mangayo paghatagan, kinsa katong magatuktok siya pagabrihan, mga atong tuktukon ang kasing-kasing ni Jesus ug isulti nato ang atong mga yamo nga atong gihambin sa pagpasatak sa kinabuhi ug si Jesus andam nga maminaw kanato kay mauman kana ang iyang kagustuhan
nga kita musimba diha kaniya, mangayo diha kaniya, kay lagi siya ang atong amahan, kita ang iyang mga anak, o pinangga kita niya. Amen. Manindog o tanan mingon nagato kami sa usa ka Dios ang amahan ang makagahom sa tanan magbuhat sa langit ug sa yuta o sa tanan nga makita o dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo si Kristo ang butong anak sa Dios gianak sa mga sa wala kay katuigan Dios gikan sa Dios kahayag gikan sa kahayag matuod na Dios gikan sa Dios nga matuod gianak dili binuhat sa kiniya samahan pinaagi kaniya nang himo ang tanan tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan mikanawag siya gikan sa langit sa lang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may rawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao tungod kanato gilansan siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato nag-antos siya namatay ug gilubong sa tulong adlaw na panahon siya ang magtuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya ang mahimayaon ang paghukom sa mga puli ug sa mga binatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dunan sa amahan ug sa anak, gisika siya ang himaya ug gisulti pinaagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa santos katoliko apostoliko nga simbahan. Nagayla kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Ipadangat nato karon ang atong mga panginahanglan ngadto sa Dios atong amahan. Magsadya kita kay mahimayaong nagmadaugon si Kristo batok sa kamatayon. Busa mingon kita na banhaw Ginoo patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa Leo, nasama kang San Pedro, magpadayon siya sa pagpanudlo sa simbahan, diha sa pagsaksi sa malagpayong kamatuoran sa pagkabanhaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tanan nga nagtahan sa tibuok nilang kinabuhi ngadto sa Dios, nga sa kanunay pangitaon nila ang mga butang nga atuas sa langit ug sa ingon mamahimo silang mga saksi ni Kristo dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga sa dili makaangayong paagi nahikawan sa ilang kagawasan nga ang misteryo sa pagkabanhaw ni Kristo magbag-o sa ilang gilauman nga kagawasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanato ang banay sa Dios nga nagkapundok karon dinhi diha sa kalipay sa pagkabanhaw nga magsaksi kita sa nabanhaw Kristo ug magmatuod niini diha sa atong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanilang nangamatay na, nga mabanhaw na sila ngadto sa walay katapusang kinabuhi, uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Atong usab iapil sa atong mga pag-ampo ang mga tao nga nangayo kanato
o mga panabang espiritual or pinansyal. Ato silang gihangad labi na katong mga tao nga mga masikito na mga tigulang, katong mga tao nga murag napaw na ang ilang pagtuo o nawad-an ang paglaom sa kinabuhi nga unta nga si Jesus nga nabanhaw mupahid sa iyang dugo ining mga taonghana aron mapuhi pag-usap ang ilang pagtuo o kung sila o pag-usap ang ilang paglaom mag-ampo kita sa Ginoo. Mga kagagahong nga mahal ang imong hinigugmang anak na panhaw-gikan sa mga patay sumala sa iyang gisaad kanamo sa kalinaw o sa kalipay among ibayaw karon nga kanimo ang among mga pag-ampo pinagi sa samang Ginoo nga nabanhaw nga nagapuyo o nagahari hangtod sa kahangturan. Mga igsoon pagkampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo dawat ta sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan. O Ginoon, nagalat kami sa misa niling among pagsadya sa mga kalipay sa Pasko. Pinagini ang imong santos nga simbahan sa paaging katingalahan na bag-o pagkatao o naalimahan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios.
nga man Dios nga tunayong makagagahong sa tanan, ang ngayong magtarong ngayon nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na kayo dining adlaw nga mahimayaw kanu sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayon ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagkamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, o sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod ni ini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. O busa, ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pagawit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Alina kami kanimo amahan ining among pagpasalamat pinaagi ni Kristo imong anak, pinaagi kaniya nangamuyo kami kanimo dawata ug panalangini kining mga gasa nga among gihalad nga sakripisyo. Nangalad kami niini alang sa imong sibahan nga balaan ug lukop sa kalibutan. Bantahi siya ug agaka, ihatag kaniya ang kalinaw o kahiusa sa tibuok kalibutan. Nangalad kami niini alang kang Leo among Papa, kang Patrick Daniel among Obispo, o kaninang tanan nga nagahupot o nagatudlo sa pagtuo nga katoliko nga nadawat namo gikan sa mga apostoles. Hinulungi Ginoo ang imong mga tao, labi na kadto sila nga among giampo karon. Sayo ikaw unsa kalig-on ang among pagtuo kanimo ug ang among paghalad sa among kaugalingon nga na kanimo. Naghalad kami kanimo ining sakripisyo sa pagdaig alang sa among kaugalingon ug alang sa tanan namong mga minahal. Nagaampo kami kanimo, uhi ug matuod namo nga Dios alang sa among kaayuhan o katubsanan. Uban sa tibok simbahan, nagasaulog kami sa adlaw kanusan na panhaw, sumala sa lawas si Kristo among Ginoo. Nagkapasiduog usab kami paghantom kang Maria, kanunay ulay nga inahan ni Kristo among Dios. Nagapasiduog kami kang San Jose iyang bata, sa imong mga apostol o mga martir, Pedro o Pablo o Andres, kang Santiago o Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon o Tadio, Lino, Clito, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan o Pablo, Cosme o Damian, o sa tanan nimong mga santos nga ila nga mga pahanungdan o mga pag-ampo, makapadangan unta kanamo sa imong kanunay nga panabang o panalipod. Dawata amahan, kining halad gikan sa imong tibuok nga panay o gikan kanilang nga tao ngadto sa bag-ong kinabuhi.
diha sa tubag sa Espiritu Santo uban sa pagpasaylo sa tanan nga mga sala. Panalangini o uyoni ang among halad. Hiwa kining angay nga dawaton usa ka halad diha sa Espiritu sa kamatuoran. Hiwa kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo imong bugtong anak among Ginoo. Sa adlaw sa wala pa siya magpasakit, nikuha siya upan sa iyang balaan nga mga kabot o pagyahap nganha sa langit nganha kanimo iyang makakagahong nga amahan. Mipasalamat kanimo o hiday mipikas sa pan nga tagili ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap o biday, mihatag sa kalis, ngadto siyang mga tinunan o niingon. Dawata kini o Panginoon kamo nga tanan gikan ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa pagmugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa karon amahan nagasaulog kami sa dumanan sa imong anak nga si Jesucristo. Kami imong mga sulugon ug imong balaang katawhan nagahandom sa iyang pagpasakit, sa iyang pagkabanhaw ug sa iyang pagkayat nganha sa kahimayan sa langit. Ug sa daghang mga gasa nga imong gihatag kanamo, nagahalad kami kanimo. Diyos sa himaya ug kahalandon, ining banal ug hingpit nga sakripisyo, ang paan sa kinabuhi ug ang kalis sa kaluwasan nga tunhay. Kahimot ipagsud-ong kining mga halad. Dawata kini ingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, imong matarong nga sulugoon. Sa sakripisyo ni Abraham, among amahan sa pagtuo ug sa halad ni Melkisedek, imong labawong pari. O Dios nga makagagahom, nangamuyo kami nga ang imong anghel magdala unta ining sakripisyo nganha sa imong altar sa langit. Unya dungan sa among pagkalawat, gikan ining altar sa balaan nga lawas ug dugo sa imong anak, himua nga matubog kami sa tanang grasya ug panalangin. Hinundumi usab Ginoo kadtong mga nangamatay. Sila nga nagauna kanamo pinatikan sa timaan sa pagtuo ug tuwa na karon sa pahulay nga dayon. Kini sila ug ang tanan nga mga nanghigatulog diha ni Kristo makakaplag unta sa kahayag, kalipay ug kalinaw diha sa imong atubangan. Alang usab kanamo nga mga makasasala, nangayo kami og luna uban sa imong mga apostol ug mga martir, uban ni Juan nga magbubunyag, Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Agida, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia ug sa tanang mga santos. Bisan tuod kami nga makasasala, nagasalig kami sa imong kaluoy ug gugma. Ayaw panubalinga ang tinuod nga angay kanamo. Himua, hinunoa hatagi lamang kami sa imong pasaylo
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ikaw naghatag ka namo ning tanang mga gasa, nagapuno ikaw niini sa kinabuhi o kaayo, nanalangin o nagahimo niini nga balaan. Pinaagi kaniya uban kaniya o tiha kaniya, dihatag na kanimong makaragahon nga amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dumugod himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa mahan, atong gamito ng mga pulong nga gitulok ka nato sa atong manunobos. Manggayo kami kanang Ginoo, ngayon mo kami ang luwason sa tanang dahutan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamo, samtang nagpabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinawi bilin ko kaninyo, ang akong kalinawi hatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ng mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o simo sa imong kabubuton, at tati kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga puyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karon Pasko sa pagkabanhong ni Isus, ano pa ang tanan magmalipayon. Usa moingon kita sa atong isikaingon, Happy Easter kanimo igsoon.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ulahan ang gidapit alang sa kanihapon sa Ginoo. Magampo kita.
Diyos, panalipdi ang imong simbahan sa mahigugmaon mo nga grasya aron tapos mabag-o pinaagi sa mga misteryo sa Pasko, makadangat siya sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Maglingkod sa makaliot alang sa mga pipila ka mga pahibalo. Pasalamat sa tanang kong mga kaigsunan na itambong karon sa atong santos na misa. Pasalamat usab sa atong ang ligarista na mga nakabalugan kadasig sa atong pagsaulog sa santos na misa. Sa atong mga LLM servers, atong AML servers, o sa tanang mga nipampi sa mga gasa, sa atong karaan mas pagpakpak ang ganyan. O usab pasalamat sa atong mas presider, sa Reverend Father Noel Espina, atong kandagan mas pagpakpak. O hataas na pasalamat at ipalanog sa atong langitong amahan ng Santisima Trinidad, pinagi sa pagpalanog sa atong masipang pagpapalagay. Tugang mga pangitalo o pasalamat atong ihatag sa Librad Dulong Manayon. Mga kaisunan ko ni Kristo, maayong buntag kaniyong tanan. Dugang pasalamat o mga pahibalo. Pasalamat ay pugos sa cluster na mo'y ni ang konsilahang serbisyo sa ilang pagkaon. Gas Duyong, may salamat po sa taga sa Tuming Chapel na niya sila dali, tawagan sila. Purduyan kagam taron kay tungod sa pag-deliver sa Paskos Pagkabanwa. Paya mga dugang na schedule, karong it's karong hapon natay meeting sa ato ang mga chapel officials. Unya karong it's 11 unay misa dito sa shrine tungod kay na ay kanang dakong kanang sa pagdibusyon kanang sa Divine Mercy. Ang katong na ay nagdibusyon sa Divine Mercy at tunta sa pilar ni anak sa iyo lang kay magbaw ng taana alas 7 nang nato nata dito sa pilar gym niya magsulod ng pula na t-shirt. Labi na katong naka-register na o na t-shirt na pula. Kanya pagkapit sa 12 Domingo, ikarong Domingo, anita din ang mga opisyal sa kapilya o sa cluster kay na ay sinudo, mapagamuon, alaon na sa palis ka na sa Domingo. Manhigita na ang mga cluster kay mga tanay pagkonsulta na sa sinudo. Muna nga, ikinanglan kita na kay isapin na ni Brad Malco nga to sa telepon. Usaan kita napit sa dosis sa alauna sa hapon. Watay sa ulo kay naaman si Malco. Unya pizza 15 doon na po'y misa sa Santo Niño Chapel. Unya si Padre Temis na lumisa dito o siya po nubising sa takay na dito sa Santo Niño. Unya pizza 25 SARS at ito sa Montesurti na paghimuon ng SARS. Pagka pizza 29 atong misa din sa Suroy Birhen. Ikatulo ng Suroy sa Birhen sa Fatima. Unya misa na alas 10 o paghimuon usab na ang blessing sa ato ang takay. Ang atong takay ang napagalisingan karon sa 29 o si Father Temis na ang muda sa misa. O mga to, mga pahibalo na to o sa buwan sa April o gawang ibalik ni Father. Dagang salamat.
Punas na pasalamat ko sa Dios. Gumikan sa mga katapos ngayong gata kanako nga makauli diri sa buhol o maka-alagad sa mga pipila ka mga kapilya dinhi sa ato nga Kwasay Paris. Ako nakita nga dunay panaghiusa ang mga katawhan diri o ipadayon kanato ang pagsuporta sa ato nga kaugalingon nga parokya, ato nga kaugalingon nga katilingban. Unya, ako usap nagpasalamat sa kumpani si Padre Felix na nihatag na kumpiyansa nga makamisa diri kaninyo. O karon si Manaha, mubalik na po ako sa Ateneo de Manila University dito sa Quezon City, Manila hangtod sa Mayo 8 kay mao kana ang among katapusan nga pagtuon, pagseminar o humaniana kung itubot sa Ginoo mobalik ako diri sa buhon aron mamista. Di ba? Why lain nga atong ikalipay, no? Nga mamista kada adlaw. Gikan sa Mayo 1 hangtod sa katapusan, pwede na tayo magdunga, no? Tapon-tapon na lang sa kawaryuman, di ba? Mga salamat sa inyong mga way puas nga pagsuporta sa atong kapanian o mga proyekto sa atong kapilya. Padayon lang ta kay kita nagatuman nga ang tanan nga atong gihimo sakripisyo alang kana sa kabulahanan sa atong katawhan, sa simbahan o sa tibok nato pagsapag sa kinabuhi. Manindog. Ang Ginoo manakan ninyo.